As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan ng samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ipaiway unta ta ining mga katalagman, sunod-sunod ra baning ato mga bagyo, ato usab nga iampo ang tanan nga mga napiktuhan sa mga katalagman, mga kalamidad, man-made o natural nga calamities, matabangan o makabangon sa ilang kahimtang karon. Padayon sa natong iampo ug pasalamatan ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig pamalit nato dinig mga slots aron mahimong malampuson ang atong mga proyekto nga ilikay sila sa mga kadautan ug magmabungahon ang ilang mga paningkamot. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa espiritu ug kaayuhan sa kalag ug lawas, aron makatuban kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Filemon. Nakalipay og nakadasig pag-ayo kanako ang imong gugma, minahal nga igsuon, tungod kay gidasig mo man ang tanang katawhan sa Dios. Tungod niini nakabaton ako kaisog, ingon nga imo igsuon diha kang Kristo, pagsugo kanimo sa pagbuhat sa angayng buhaton. Apan tungod sa gugma, napugos ako paghangyo kanimo. Gihimo ko kini bisan kun ako si Pablo, ang embahador ni Kristo Jesus, gibilanggo karon tungod kaniya. Naghangyo ako kanimo alang kang Onesimo nga akong anak diha kang Kristo. Nahimo akong amahan niya sa pagtuo, samtang gibilanggo ako. Kaniadto wala siya'y kapuslanan kanimo, apan karon mapuslano na siya kanimo ug kanako. Karon papaulion ko siya kanimo ug dawata siya sama ra nga ako'y gidawat nimo. Buot unta ako nga magpabilin siya diri aron makatabang siya kanako puli kanimo, samtang gibilanggo pa ako tungod sa ebanghelyo.
Apan dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako. Busa, dili ako magbuhat o bisan unsa nga dili nimo uyunan. Tingali si Onesimo nahimulag kanimo sa makadyot aron mahibalik siya kanimo ug dili na gayud mo bulag hangtod sa hangtod. Dili na siya karon ulipon lamang kundili minahal ng igsuon diha kang Kristo. Gimahal ko siya ug labi pa siyang mahalon mo ingon nga ulipon o igsuon diha sa Ginoo. Kung giila mo ako nga imong katabang, dawata siya sama ra nga ako'y gidawat nimo. Kung kaniadto makahimo siya kanimog sayop o nakautang kanimo, ako lay paningli. Ako gayud ang nangunay pagsulat niining mosunod. Ako si Pablo, mubayad gayud kanimo, dili ako buot nga pahinumduman ka nga ang utang mo kanako ang imong kinabuhi. Busa igsuon, buhata kini alang kanako tungod sa Ginoo. Lipaya ako, ingon nga igsuon mo diha kang Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga gitabangan sa Dios ni Jacob. Bulahan sila nga gitabangan sa Dios ni Jacob. Bulahan siya nga matinumanon hangtod sa kahangturan, nga nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa gutom. Ang Ginoo naghatag og kagawasan sa mga bihag. Bulahan sila nga gitabangan sa Dios ni Jacob. Ang Ginoo nagahatag og panan-aw sa butang. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nalukapan. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Bulahan sila nga gitabangan sa Dios ni Jacob. Iyang gibuhi ang mga oilo ug ang balo. Apan iyang gibaw ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion
lata sa tanang kaliwatan. Alleluia. Bulahan sila nga gitabangan sa Dios ni Jacob. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin muna ng iyong pag-ibig, kapayapan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaw ikaw, O Ginoo. May mga Pariseo nga nangutana kang Hesus kung kanusa maghari ang Dios. Mitubag siya, ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. Walay makaingon ani ara o ato ara, kay ang paghari sa Dios anaa sulod kaninyo. Unya mingon siya sa mga tinun-an, moabot ang panahon nga mangandoy kamo pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao, apan dili gayod kamo makakita niini. Adunay daghan nga moingon, tua didto o di adiri, apan ayaw kamo pag-adto aron pagsusi niini. Ingon nga ang kilat mokilab tadlas sa kalangitan gikan sa usa ka bahin niini ngadto sa pikas nga bahin, mao usab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Apan una sa tanan, kinahanglan mag-anto siya pag-ayo og unya isalikway siya sa mga tao nga nagpuyo niining panahona karon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sukad nga si Kristo misakas langit, ang mga apostoles gapaabot nga mobalik siya. Kay gisulti man ni Hesus nga mobalik siya. Apan giklaro sa niya pagsulti nga wa gyoy makahibaw sa tukmang takna o lugar asa siya mobalik. Mao na nga ningon siya, relax lang. Ayaw mo pagtuo anang uban nga tua didto si Kristo di adire. Karon daghan naman kayong mga siging tagna-tagna ingon gitag-anan ni Kristo nga naay linog, lunop, kamatay, bagyo, kagutom, gubat niya. Hapit na kuno mobalik ang Ginoo. Matud pa ni Kristo, ayaw lang. Unsa may atong buhaton, kinahanglan motuo ta nga mobalik yung Ginoo. Gilingay mong tupad na balikon ra jud kas Ginoo. Ay kumpiyansa. Mobalik ra gyud. Nya unsa may iyang pagbalik, inigbalik na niya, dili na siya usa ka manluluwas, usa ka savior. Inigbalik niya nato, usa na siya kahari nga maghukom nato. Isip mga sulugoon ni Kristo do na gid tay husay, hukman gid ta. Ako sa una nagtrabaho ko diha sa bangko, kada tuig naa gining auditor gikan sa Central Bank, naa sa internal auditor, naa sa gikas kuwa
No? Sige ginag-audit mo sa narong ato mga office sa mga government offices. Kay nga naman, ang tanang opisina sa gobyerno, o isan kayo din sa simbahan, opisina sa pagpangalagad, opisina sa mga sulugoon. Nya moabot gid na ang auditor. Mo na nakanindot kay naagi mo audit. Kita sad dinhis kalibutan ang atong kinabuhi sa pagkasulugoon. Magsigi na gani tag panugo to the point nga masuko na ta, dili na taana makapasar inig audit sa Ginoo. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon si San Pablo, kini si Onesimo Pilimon, ako ning ibalik diha nimo. Imo ni siyang ulipon sa una. Nya nakasaha tingali ni nimo mo ning gibutang diri duol nako dito sa prisuhan. Masig na priso sa tingali to si Pilimon, unya gipaalagad ni Pablo, nya na-convert naman si Pilimon, nabuuta naman ano si Onesimo, iyang ibalik ngadto ni Pilimon. Nya ingon San Pablo, dawata siya dili na ingon nga ulipon, dawata siya isip imong igsuon. Kamo pananglitan ron imong bana nangabit, nya imong gi salikway sa imong kasing-kasing, nya ingnon den kas Ginoo, ako ning pabaliko nimo, dawata siya isip imong igsuon. Dawat mo. Di mo dawat. Nya gasunod sad ang kabit, kana dadasad na, dawata sad na isip imong igsuon. Dawat mo. Amin ka dili ko pader. Di nakakapasar inig audit. Inig kuas Ginoo, inig check ups Ginoo nato, igbalik niya din ata kapasar. Muna din sa atong tubag sa Salmo, sa gitetong tubag, bulahan sila nga gitabangan sa Dios ni Jacob. Unsaon man ta pagtabang sa atong Ginoo, iyatang himuon nga gamhanan, lig-on o makanunayon. Kana kon kita mokumit yod nga atong himuon atong kaugalingon nga sulugoon sa Ginoo, unya at the same time ang atong isig katao himuon atong igsuon. Pasabot dili na ta maghunahuna nga labaw ta nila o kaha kontra ta nila o kaha saman kita maoy ilang amo. Ang ato equal. Muna ang atong iampo ang atong mga leaders sa mga nasod, labi nas na nagubat rong nasod, dinisad sa atong nasod, labi nas na nag-away, wa magkasinabtanay, nga mag-ilhanay na unta ta isip mga managsuon diha sa matas Ginoo. Nga atong hinumduman kanunay, nga doon nagyoy paningil o kanus aman ni mahitabo, inighunong aning atong ginhawa, ni kamatay nato mga igsuon, ang atong sunod nga atubangon mauna ang hukom. Lingian na imong tupad na andam na kang muhunong imong ginhawa ana kay sahay rabano ang ato ra jung kitan-aw, ang ato ra yung pagginhawa, gastuhan natog maayo ang atong ginhawa. Bisan ganig hapit na gyud terminal na, hala gyud gasto gyud dagko kayo, butang pag ICU aron lang gyud makaginhawa. Ayaw kay kanang atong ginhawa mohunong gina sa madugay sa madali. Ngano man mao na nay signal nga nibalik na ang Ginoo aron hukman na ta. Pero ang atong kinabuhi dili na ni matapos. Kinsa may hukman kun matapos, mo padayon na ni kanis Padersiano og mamatay ni karong taud-taud, dili ni mamatay ang si Padersiano gyud, ang lawas ray mohunong ginhawa. Pero ang tinuod nga Padersiano, hukman mo atubang dito sa
atubangan ni Kristo nga nagsugo nako nga buhata ang imong trabaho isip Paris Priest sa San Vicente Ferrer. Nya ako na ingnon, unsa may akong buluhaton, Lord? Unsa may akong buluhaton? Baligyan slat. Kamo kay bawo na kay mo. Baligyag slat. No, na siya. Nya unsaon na akong slat? Mga hali na siya. Wa lang taroy update o sa dalang ng tingbo niya. Unsaon man na ialagad sa atong mga nanginahanglan. Karon ang atong SBF DAG, yan ang paras kumbinto, nanginahanglan in tao ang atong mga contractors nga mabayran. Ana, kung mopalit mo ani ang inyong 500 pesos nga paliton, unsa may mahitabo ana, makapatuma na sa sugo nato nga mag-alagaray. Di ba? Mao man sugo ni Kristo, maghinatagay ang buutan kunong sulugoon kamaong mubahin-bahin sa pagkaon, dili magpatuyang sa iyang kaugalingon. Muna kamo pamahin mo dire, palit mo og usalang kaslat sa dipa mo mga matay. Unya kaning sitiyo ato sa ning itukod og mga balay, sugod naman ta karong simanaha. Usara ka gatos, 100 pesos. Ang imong 100 pesos, dako na kay nagpunto sa matas Ginoo kay nakighiusa ka sa atong pagtabang sa mga nanginahanglag balay. Di ba nindot kayo? Kaysa magsige lang gitag panindot sa atong balay, dako na kay tagbalay, imo na sang papintalan, imo na sang ipatiles, imo na sang extinan. Nya wa gyud ka katatag bisag 100 pesos para lang ipatukod na tugbalay sa mga tao nga purti gid taon ka. Dili balay tao ang ilang gipuy-an. Ako naman ang gipasurvey karon, mga 61 man na kabuk ang atong gihimo, ya mga more than 100 man ang nang-apply. Kana rong atong unang tukuronon na may 8 kabuk na atong giset nga ato na gyung sugdag tukod, pastilan. Dili gid balay og tao. Mo nang 100 pesos lang ato ning tipu-tipuon aron gaan ra makahatag na ta at least 61 ka pamilya ang makatagamtam og kanang balay ba nga sarang kapuy-an. Dili parehas ilang balay karon nga baana lang ba tanday-tanday lang kahoy, butangag trapal, butangag sin, nay busluton, nay tayaon, pastilan. Muna isip mga sulugoon sa Ginoo ato ning trabahoon. Moabot gyud ang katapusan. Yes, dinhira nas kalibutan. Pero ang atong kinabuhi dili ta matapos. Muna bulahan gyud ang tabangan sa Dios ni Jacob. Apan una ta niya tabangan, kinahanglan kita kamaong mutabang sa atong isikataw. Unsa may buhaton, kinahanglan nga isipon gid nato silang atong mga igsoon. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, mag-ampo kita uban ang tumang pagsalig ug moingon kita ngadto sa Dios. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang simbahan kanunay moandam sa katawhan sa pagsugat kang Kristo sa iyang pagbalik, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga pinaagi sa ilang paghago alang sa hustisya ug kalinaw, ang mga Kristiyanos maghiusa sa tanang tao diha sa pagtuo ug sa paglaom ug maandam kanila alang sa katapusang pag-abot ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang mga trahedya nga mugna sa kinaiyahan ug sa tawhanong kabangis, dili unta makapalingla kanato ni makapaluya sa atong pagtuo,
magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang mga masakiton mudawat kang Hesus diha sa ilang kasing-kasing ug mangita sa iyang presensya diha sa ilang mga pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga sila nga namatay nilamdagan ni Kristo, mahimong gawas nun gikan sa mga kasamok ni ining kalibutana, ug makatagamtam sa walay katapusang kalinaw didto sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Amahan nga makagagahom ug among paglaom, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mugma, sa bubaw sa pusa. Kining pano, kining bino, ginaman sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, buhasamong pagaliya, ihatag na kanamo, ulang itong amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluy-on dinhi niining Eucharistia, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug makaro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom,
ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabaliknan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan
kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana ang usab kaning Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtam sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtam sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini maong akong lawas, nga kung gihatag sa inyo kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Ining langit mong kalanon, gidawat sa kabus. Ang sangaway kapagyasan sa namatay sa krus. Mag-ampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa imong espiritu, baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi,
ug himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among mga pag-ampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo, niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan, uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon, hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo Ang kahayag nga way pagkapalong magana magadaan unta adto kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Dili na ta maratol aning katapusan sa kalibutan kay nasayod man ta nga dili gid ta mamatay, moatubang lang taog auditor or husay hukom mo na mangandam gid ta kanunay ato yung himuon ang pag-inigsuunay. So isip pamaagis pag-inigsuunay ato yung suportahan ning ato mga slots dinhi na tunta padayon tang mamalit og slots hangtod mahurot ni kahalin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa